Guys, kini atong sambingay karon ato kining ipahaom sa ato ang Semana Santa o magisigot katarong sambingay may tungod sa pagluwas ni Kristo kanato. Okay? So para mas masabtan nato kining maong sambingay, iyon ani ang senaryo. Usa kini kasturya may tungod sa bridge keeper o magbalantay sa taytayan. Katong nga taytayan adunay duha ka buok muagi o kinahanglan nga dunay magbantay ato mao nga bridge para ipasaka niya o ipaubos. Okay? Sa dihang ipasaka niya, muagi ang dakong barko sa ilalom sa maong taytayan. Okay? Kinahanglang iisa ang maong bridge kay adunay barko nga muagi. Ug sa dihang makaagi na ang barko, mubalik kini og daon tungod kay aduna na puy muagi nga tren atong maong taytayan. So kung dili to idawon ang maong bridge, mahulog ang maong tren sa dagat. Okay? Ug apan og dili pod isa tong maong bridge, kung moagi ang barko, mabangga pod ang barko sa maong bridge. So duha ang opsyon sa maong bridge keeper. Nya kato nga bridge keeper, kato nga usa ka tigbantay sa taytayan, aduna say kauban nga iyang anak. Kuyog-kuyog niya matag adlaw ang iyang anak. And adunay higayon nga niagi ang barko o niya iagi pod ang tren. Buto sabot kining duha nagakadungan kini. Kana bang nagapadulong ang barko nga mulabay sa maong bridge o niya gapaingon pod ang tren para moagi sa maong bridge. Karon ang iyang anak nagdula-dula dito sa bridge. Okay? Nagsadapin sa bridge, nagdula-dula ang iyang anak ug hapak-hapak ba? Ihapak niya ng tubig sa gagmay nga mga batok. Okay? So, nasyak ang amahan tungod kay duha ang iyahang giatubang or ikatulo na ni iyang anak. No? Nagdula pa ni iyang anak, nakuyawan siya kay dunay tren nga padulong. Onya, naapoy ga padulong nga barko nga mahapit na mubangga sa taytayan. Karon iyang pindot ang para paisa sa taytayan. So pag pindot niya, ni isa ang bridge ang naitabo kay nahulog ang iyang anak sa ilalom sa bridge. Okay? Nahulog ang iyang anak sa ilalom sa bridge. So isa ang bridge and then nilabay ang barko. Wala na bangga ang barko kay ni isa man ang bridge. Karon adunay gapadulong human milabay ang barko, duna poy gapadulong nga tren nga moagi sa maong bridge. So ang gikalibugan sa amahan kay kung iyang idawon tong bridge, ang iyang anak mamatay kay mapuga man inig dawon sa bridge kay naman sa ilalom sa bridge. So inig ana sa bridge mapuga ang iyang anak. Apan kung dili po niya i-down, ang katumampong tren mo'y maluno o mahulog dito sa dagat ug daghan hinuon ang mamatay. Unya, ang sulod sa maong tren, ang mga pasahero sa maong tren, naa dito ang mga drug addict, naa dito ang mga daghan kay mga binuhatan, daghang ipangpatay, mga kriminal, mga tulisan, okay? Mga walay pag-ila sa Ginoo. Naa dito sa maong sulod sa tren, mga bisyoso kay mga tao, mga addict yung kay mga tao na sulod sa tren. Okay? So, duha naglibog ang amahan ug unsay ang buhaton. Pero kay nagkaduol naman gyud ang tren, nahuna-huna sa amahan nga kinahanglan gyud siyang mopili og usa. Either nga iyang ipaubos ang bridge nga mamatay mapuga ang iyang anak, nga makaagi ang tren, nga safety katong daghang mga tao, or iyang luwason, dili niya idawon ang bridge nga para maluwas ang iyang anak, apan ang katupong sulod sa tren daghan pun nga mamatay. So nahuna-huna sa amahan nga mas maayo nga usara ka kinabuhi ang mamatay kaysa daghan ang mamatay. So ang gibuhat sa amahan kay nagkaduol na magid ang tren, iyang gipindot ang para paubos sa bridge. So insert ang iyang anak mooy na sakripisyo, mooy namatay tungod kay napiit man siya sa bridge o naluwas tong tanan nga naasulod sa tren. Okay?
Kini atong sambingay aton ning gipahaom sa ato ang gitawag og Holy Week, labi na sa paghandom sa kamatayon sa ato ang bugtong nga manluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. Yan ana usab ang senaryo nga gibuhat sa amahan. Matud pa sa John 3:16, tungod sa dakong gugma sa amahan gipadala niya ang bugtong anak din sa kalibutan aron nga makabaton kita kinabuhing walay katapusan ug dili malaglag. So gipadala niya ang iyang bugtong anak, maoy na sacrifice ang iyang anak dito sa cross aron nga maluwas niya kita tong sulod sa maong tren. Kita wala tay pag-ila sa Ginoo, mga bisyoso kay sa unang panahon, no, mga daghan kay ta mga binuhatan, kita nang gipasabot nga naa sa sulod sa tren. Pasalamat ta sa amahan nga langit nun nga siya ang bridge keeper nga din para kita makalabang ngadto sa kinabuhing dayon. Iyang gisacrifice ng iyang bugtong anak dinhi sa bridge. Munang niingon siya sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. So siya ang dalan, kamatuoran, kinabuhi, walay makaadto sa man kun dili moagi kang Ginoong Hesukristo. Okay? So yun ana ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang nasacrifice dito sa cross tungod og alang sa atong mga sala. Kita man atong dapat isakripisyo, kita man dapat ilansang, pero ang bugtong anak sa Dios mao ang nalansang na sakripisyo tungod og alang sa atong mga kalapasan. Di ba? So dako kayo ang gugma sa amahan kanato. Kay mas gipili niya nga masave ta o mas gipili niya nga masakripisyo iyang anak para kanatong tanan nga mga katawhan ni kalibutan. Okay? So atong pasalamatan ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo, usa kini kakadaugan nga kamatayon tungod kay daghang mga katawhan nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan kung mudawat kita kang Ginoong Hesukristo. So kung ikaw karon wa pa ka nakadawat ni Ginoong Hesukristo, dapat dawaton nato siya sulod sa atong kasing-kasing o makabaton kita kinabuhing walay katapusan. Okay, so dinilang takutob sa mga sambingay. Upuli nga aduna kay na katunan nga lesson sa mga sambingay. Okay? So kung bago pa kanini nga channel, nag-invite ko nimo sa pag-click sa subscribe o sa notification bell para ma-notify ka sa mga daghang natong sambingay, and ana tay daghang sambingay dira sa ato ang mga videos, and apo tay mga live about sa 7 last word. Okay? Pakisusi lang sa tanan natong mga video sa live o sa atong mga content sa atong mga sambingay. Okay? Glory to God. God bless.